buntag kap. So kap luyo pa man no nga taga naagi ka sa Laguindingan apan sa gipahigayon karon nga joint turnover or groundbreaking ceremony dani sa Barangay Ulab sa Gitagum kap. Naagi ka dani kap. So kap una sa tanan kap karon kap nga nasumpay na gyud ang dalan no nga konkreto gikan sa Barangay Lapad paingon dani kap unsa man ang imong gibati kap. Okay, dako kay mo pasalamat dili gyud matukib ang mong pasalamat sa nagkadiiyang mga barangay nga gibubo nga proyekto gikan kini sa kang Senator Villar o down to Congressman o Gobernador. Nagpasalamat mi nga maayo na gid ang among kasada nga concrete road na gyud kay tanan nga mga produkto dali ra kaayo moabot sa market. Muna nga pasalamaton gid namo kang Congressman Bambi Emano tungod sa walay puas niya nga paghatag ng mga proyekto sa nagkadaiyang lungsod ug kadaiyang barangay. Muna nga dako among pasalamat sa mga katawhan sa Barangay sa Lapad kang Congressman Bambi Emano nga iyang gihatag dili lang karon sa giagi pa siya nga gobernador, gihatag niya o gibubo niya ang mga proyekto o mga programa nga among nasinatian diya kaniya nga maayo gid ang iyang pagdumala sa tagtag sa kabarangay. Ang proyektong padalan baka mao ba ang usa sa pinakadako ninyo nga panginahanglan nga proyekto sa inyong barangay? Yes, importante gid kaayo ang concrete road nga proyekto kay sa una sa dili pa concrete road ang among mga kalsada dugay kay moabot ang among mga produkto nga among gikan sa kanagkadaiyang mga barangay paingon sa market nga karon. Salamat kay mi nga na concrete road na gyud dili na gid mi maglisod sa paghatod sa among mga produkto gikan sa barangay paingon sa lungsod sa Laguindingan. Muna among pasalamaton di kaayo og dako nga hinaut unta nga mapadayon kini nga mga programa o mga proyekto nga gispasiugdahan sa atong halangdon Congressman Bambi Emano. Kap sa kinatibukan ba sa inyong barangay sa Barangay Lapad kap pila ba ka mga alumulupyo pila ba ka personahe ang mga benepisyo sa maong dalan kap? Almost 1,500 ka population ang amo diya karon. Ang among household is 400 ka pin. Wag kana gid ang tanan gid nakabenepisyo ana nga programa nga gipadangat sa among barangay diya sa Lapad. So far kap sa inyong barangay pila na aduna pa ba yung mga dalan nga wala pa na simento nga buot pa pud ninyo nga ipasimento kap? Siguro pag masiminto na siya napay sa barangay road na lang o gamay na lang siya pero ug kana lang gid ang amo yung gipaabot nga masiminto gid kana nga provincial road nga sumpay gikan sa JP Lice paingon sa Barangay Lapad nga kana na lang siya almost mga usa ka kilometro kapin kana siya ang nahibilin nga provincial barangay provincial road. Pasalamat bigdako nga karon nga mataw na gina siya nga mag groundbreaking karon pag human dire dito na pud sa Lapad nga mataw na gid ang among gipangandoy o gitinguha nga ang among provincial road sa Barangay Lapad nga makongkrito na gyud. Mensahe nimo kap no kay Congressman Bambi ug sa mga nagpaluyo kap nga para gyud mahatag ang mga proyekto nga yangungo sa mga katawhan. Una nagpasalamat ko kag Senator Cynthia Villar o kang Congressman Bambi Emano o kang Senior Peter Unabia atong kasamtangang gobernador karon nga sa ilang gihatag karon nga mga programa o mga proyekto nga gipaambit sa kadaiyang kalungsod o mga kabarangayan nga wala gid sila magmakuli sa paghatag. Pasalamaton kami og dako sa among barangay sa Lapad nga makongkrito na gid ang among mga kadalanan. Salamat kay kap. Welcome.